Tara, maligog sa'yo. Wala may shower. Hoy, sa'yo walay shower. Ako'y gibuhat diha. Ate, bangka pa. Sa ati kon. Tistingan ako. Sige daw, asa man? Nya, maligo na ka kung naadyon. Oh, maligo pa, oy. Antay bitaw ha. Pa, paliti ka shower. Kapalit, oy. Kita gani? Awa, tistingan ako ha. Awa. Tanawa lang. Wow. Oh, kamu kayo no, shower no. Dali, maligo na. Walang gawa, maligo pa. Yay! Haha, papu kayo no. Magtarong. Ha? Tarong dia, ligo. Nanatay shower no. Ah. Okay kayo. Pwede pa adjust oh. Ay, wala. Ligo man si Ara. Naan na di may shower. Ano na si Kuya? Kuya! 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 Tara na ba kay? Maligo na tayo may shower. Tara na di ay. Tara! Tara! Tara Kuya! Si Ara? Oo. Niya Kuya! Tara na! Tara! Tara! Ay! Laro na itong sabon Kuya! Sige, rinse! Wah! Yay! Hoy, kahiring mo dahil akong mga ulit tao ba eh? Gina, ligo na mo dia. Wah! Salamat pa! Dugay na tayo na pangalan! Yay! Yay! Enjoy ya Panginoon! Oh, netong shower. Basta ba? Kayo pa! Enjoy oh! Woo! Shower nga muliho. Sabon! Gapa kayo no, lindot kayo no. Nindot pa. Sabon mo dia, sabon. Oh, Diyan ata, shower. Taray laro doy.